Kaibigan ko, pakinggan mo, panawagan para sa'yo. Ang buhay ay ihanda na, malapit nang magwawakas itong mundo. Okay, mayong buntag ka na itong tanan o sa laminaw karon o sa itong mga higala nga SDA si Brad DM o si sa SDA o si Brad Eugene Gapo. Ala kami ala sa karon ng pagkisgot sa mga bahin sa adlaw papahulay sa to pabatudan sa SDA nga ang sa ba pamatud-an sa SDA nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay sumala sa Biblia o referensya. Affirmative si Brother DM o ang itong negatibo si Brother Eugene Gapo. Ang roles, ikaw lang bro, wala mo kung ano na bro. Okay, so roles. ania ang format sa maong debate nga mahitabo. Ang affirmative, una nga mo pabarog, mao ang affirmative side. Sa sulod sa 10 minutos, o pagkahuman ang interpolation o cross-examination by negative to affirmative. So, sa 10 minutos, ang sunod, mao ang negative response or negative stand. Sa sulod sa 10 minutos, and then cross-examination by affirmative to negative, sa sulod sa 10 minutos usab. And then mao ang second stand which is rebuttal stand. Ang sulod sa 10 minutos sa gihapon o cross-examine by negative to affirmative sa sulod sa 10 minutos. And then negative stand, second negative stand or rebuttal stand 10 minutes. Cross-examination by affirmative to negative 10 minutes, kag pagkahuman mauna ang conclusion or summation, og ang mauna nga mag-conclusion mao ang negative side. Ang last nga mag-conclusion ang affirmative side which is mukonsumo og 5 minutos. Ang ato ang roles, mao kini ang roles sa maong debate nga gikasabutan sa maong maglalantugi. Una, gamiton bisan unsa nga Biblia. O referensya, no, punan lang nato diri referensya. Dili mukawas sa tema sigon sa gipirmahan. Ikaduha, katulo, badlongon sa moderator ang mukawas sa tema. Ikaupat, ang dili mo patuo sa moderator isipon nga pilde, no, sa except kung ang moderator bias or kini mahitabo sa tulo ka bisis, no, tulo ka bisis og dili gidili ang paglitok og masakit nga pulong or personal attack, no, ad hom. Ikaunom, gidili ang pag-insulto o personal attack sa maglalantugi. Ikapito, ang dili makatubag sa pangutana sa tulo ka higayon isipong pildi. Ang pangutana ihaom sa tema og sa gipamahayag. Ang noibe, dili obligado nga motubag sa pangutana ang mga debaters kung kini gawas sa tema o sa wala gi pamahayag. Kapulo, ang categorical question must be answered categorically apan hatagan og 30 segundos to explain or clarify his answer. So nakay puno sa roles brother Eugene. Ang gipuno sa roles ni Brother Eugene ang musapaw sa gidili ang pagsapaw unya ang musapaw pilde sa tulo ka bisis. Tulo ka higayon. Mao na. Muna bro. So ang musapaw sa tulo ka higayon isipong pilde. Except kung ang objection or clarification i-address sa moderator. Okay? So mauna ang roles sa debate o ang format sa debate. So ihatag ko ang higayon sa atong moderator. Sila padayon. Okay. So padayon ako. Start na ang oras. Unsay oras? Okay, start magsugod alas 10:30 mao man 10:40. Start now. Okay, so maayong buntag sa
mga kahigalaan ug mga kaigsuonan nga naminaw sa maong debate. Og ako lang gihangyo ang akong kaatbang ug ang mga nagpaminaw niini nga palihog lang mute sa inyong mga cellphone para nga di ta magkuan dili magsaba. Brad Jen, murag nagsapaw na imong tingog, sige, pwede lang nimo nga i-off na. Sapaw ra ba, pilde. Okay, so karon ang ako isip permatibo, no, niining tema, ang tema nga akong pamatud-an ko nga ang Sabado, mao ang adlaw igpapahulay o Sabat, sumala sa Biblia o referensya. So ako di ay, no, si Brad Daniel Maasin, usa ka Seventh-day Adventist. So ang kini nga tema, usa kini ka proposisyon sa ako ang kaatbang. Bote pasabot nga siya'y naghatag og tema niini or proposition nga kini maoy akong pamatud-an kay ako naghatag ko sa iyang proposition pero murag di man siya kauyon sa akong proposition. So ang ihang proposition maoy akong gidawat nga pamatud-an nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat sumala sa Biblia og referensya. So ang akong pamatud-an, no, mao ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat. So ang katungdanan nako mao ang pagpamatuod nga kining Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat. Usbo nako ang akong katungod mao ang pagpabarog o pagpamatuod nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat. Asa nako ibase ang akong pagpamatuod? Kini makabase sa Biblia o referensya. So for clarification niining akong tema para nga masabtan gyud nato kung unsa gyud ang dapat nako nga ipabarog niining tema. Ang akong tema nagpunting kini sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. So dili nako katungod sa karon ang pagpamatuod kung kini iya ba sa Kristiyano o iya sa mga Israelita ra. Dili na mao ang tumong sa maong tema nga akong gipamatud-an o ako angay pamatud-an. So hinaot unta nga kining akong kaatbang nakasabot ni sa tema nga iyang giuyonan kay siya ra ba maoy nagpropose niini nga tema. Ako lang ning ipasidaan nga daan kay basin kon ang akong kaatbang maabot ni siya ron sa mga pangutana nga wala na ni haom sa tema. Kay kini nga tema kapila naman ni namo kabisis nga gipamatud-an o galing kay pag-abot sa debate maabot man sa patyanay o sa unsa pang gisupak daw ni Kristo. So dili na mao ang tumong, no, sa maong tema nga akong angay nga pamatud-an. So sugdan ako ang akong pagpamatuod pinaagi sa mga pagbasa sa mga sitas sa Biblia o sa mga referensya. Ang una nga sitas nga atong basahon nga magpabarog nga ang adlaw nga igpapahulay mao ang Sabado o Sabat, mabasa nato kini, no, sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10. Matod dinhi, hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw maghago ka og buhaton ang tanan nimong buluhaton, apan ang ikapitong adlaw maoy adlaw nga igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. So niini nga sitas atong makita ug atong maklaro nga ang gipunting gyud sa Ginoo nga iyang gisugo mao ang ikapitong adlaw. Dumdumo nato nga kini specific nga ikapitong adlaw wa magsugo ang Ginoo nga kini nga usa sa pito. Dili sugo sa Ginoo nga dumdumo nato ang bisag asa sa pito ka adlaw or usa sa pito ka adlaw. Klaro nga gipunting mga kaigsuonan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Sa English klaro pa ni kay ang English sa King James version nigamit gyud kini og ginatawag nga definite article nga word nga mao ang the. Ang word nga the nagrepresent kana sa usa ka definite article nga gitumong niya sa sunod nga phrase.
So og imo ning basahon sa English nag-ingon dire the seventh day. Gigamit ang definite article word nga the. So nini maklaro na nato nga ang ikapito nga adlaw mao ang igpapahulay sa Ginoo nga ato ang Dios. Ang usa sa mga version no nga version sa mga Katolik nga ilahang sila mo ay nag-translate ang ginatawag nga gi-translate kini gikan sa Latina Vulgata. Ang gisulat diri sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 9 nag-ingon dinhi, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kon pahulay sa unom ka adlaw magbuhat ka og himuon ang tanan mga buhatonon nimo. Murag kuhay sa akong pagbasa. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado o kon pahulay sa Ginoong Dios nimo. So dire gisulti gyud nga ang pahulay o adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Sumala sa version nga translated by Catholic. So basin makaingon ni siya nga sa New Testament raman ko nagbase. So basahon nato kini sa New Testament. Di aki murag pila na lang ka oras Mr. Moderator? Api ka minuto? 3 minutes left. So gamay na lang kayo. So ako nang dali-dalion. Lucas kapitulo 23 bersikulo 54 54 tubtob sa kapitulo 24 bersikulo 1. Atong basahon kini sa Good News Bible. Matod pa dinhi. It was Friday and the Sabbath was about to begin. The women who had followed Jesus from Galilee went with Joseph and saw the tomb and how Jesus' body was placed in it. Then they went back home and prepared the spices and perfumes for the body. On the Sabbath, they rested as the law commanded. In chapter 24 verse 1, very early on Sunday morning, the women went to the tomb carrying the spices they had prepared. So diri makita nato ang tulo ka mga adlaw nga tulo ka pagpasunod sa mga adlaw nga gisulti sa maong teksto. Una ang Biyernes, ang sunod sa Biyernes ang adlaw igpapahulay ug ang pagkahuman sa adlaw igpapahulay mao ang adlaw Domingo. Sa ato pa ang adlaw igpapahulay naana siya na sentro sa tunga sang adlaw Domingo ug sa adlaw nga Biyernes. So sinik ini klaro na kag mahibaw-an nato nga niini pala nga sitas ang adlaw igpapahulay mao ang Sabado nga naa sa tunga-tunga sa Biyernes og sa Domingo. Now kini napamatud-an ba nato kini nga 1 minute. Gay, klaro na kaayo mga kahigalaan nga napamatud-an nato sa Biblia. Now adto ta sa referensya. Ato na lang kining basahon kining usa ka buok referensya mga kahigalaan kay murag daghan man kayo 1 minute na lang. Matod pa dinhi sa libro sa Katoliko. Sa Convert Catechism of Catholic Doctrine page 50 nga gisulat ni Reverend Peter Geierman. Gisulat dinhi matod pa dinhi question, which is the Sabbath day? Ang tubag, Saturday is the Sabbath day. Klaro og tataw nga bisan mao ang ilang ang referensya nagpamatuod nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Bro, Jen. Okay ra sa mga puna na tog 5 minutos. Imo hapot karon puna na tog 5 minutos kay mura gamay ra kayo ang 10 minutos na. Pwede na po mo na sabot. Ha? Mo na matigil sabot na to. Lisod kay tong usbo lang gas nga. Dili ako pa tanong si Brad Eugene kung okay sa iya kay wala ni siya ipangutana sa kuha karon sa referensya kay usara ka referensya akong malatag. Oo, pwede na po kay kabalo man jud kung alang-alang ka na ba? Oo. Okay ra, 5 minutos. Ya punan po na ako 5 minutos karon mo ha. Tagaan tigag pinaskuhan bisan di pa Pasko. Salamat kayo, salamat. Sige. Akong padayonon. Maman ka kwan. 5 minutos. Okay, 5 minutos. So, 47. nagpasalamat ko sa akong higala karon kay buotan po siya o kamao po siya mosabot sa maong debate. So, akong padayonon mga kahigalaan, so napamatud-an na nato sumala sa Biblia sa mga sitas nga akong gibasa sa Biblia nga ang adlaw Sabado mao gyud ang adlaw ipapahulay. So sa referensya nga akong gibasa, okay, actually ako nagi-categorize sa tulo ka bahin kining akong referensya. So niining mga referensya makita nato ang ang kamatuoran na hanungod sa adlaw ipapahulay nga maong Sabado. Una, ang gisulti dinhi sa dictionary.
Matod pa sa dictionary mga kautoran, mga kaigsuonan, kung imong i-type sa Merriam-Webster Dictionary, ang pulong Sabat, ang iyang itubag sa imuha, the seventh day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as a day of rest and worship by Jews and some Christian. So ang Merriam-Webster na anay gisulti nga kini ang ikapitong adlaw gikan sa Biyernes sa gabi hangtod sa Sabado sa gabi. So ato maklaro nga kana mao ang adlaw nga Sabado mga kahigalaang mga kaigsuonan. Sa website www.dictionary.com og i-type nimo ang pulong Sabat, tagaan kaniyag meaning. Nagsulti dinhi the seventh day of the week, Saturday, as the day of rest and religious observance among Jews and some Christians. Unya na pa siya gi-quote nga teksto mao ang Exodus chapter 20 verse 8 to 11. Now, usapod sa mga referensya diha mabasa naton sa mga dictionary. Now, ang pulong nga Sabado ato sa ning makuha sa mga pinulungan, mapamatud-an pinaagi sa mga pinulungan. Sumala pa sa www.en.mwictionary.org. Sa wictionary.org, kung i-type nimo ang pulong nga Sabado mga kaigalaan, tagaan kaniyag meaning or pinulungan. Ang pulong Sabado matud pa dinhi from Old Portuguese Sabado, from Latin or ecclesiastical Latin Sabbatom, from ancient Greek Sabbaton or Sabbath, from Hebrew Shabbat or Shabbat. So, niini mga kahigalaan, atog yung napamatudan nga ang mismo ang pinulungan, lingwahe mga kahigalaan, nagpamatuod nga ang Sabado, ang kahulugan niya niini sa Greek or ang translation niini sa Hebrew o sa Greek, Sabat, nga mao ang adlaw igpapahulay. Now, ako nang gibasa ganiha, di apay usa ka libro nga sa mga Katoliko, classic reference series, The Faith of Our Fathers. Gisulat ni siya ni James Cardinal Gibbons. 1 minute. One minute? O sige, mahingagaw pa ni. Page 89. But you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we never observe. O diya pa sa The Faith of Millions, gisulat ni John A. Obren sa page 472. Matod pa din the third commandment is, remember thou keep holy the Sabbath day. Like the first two commandments, this one also concerns our duties to God. Particularly the duty to worship Him on a designated day. The word Sabbath means rest and is Saturday, the seventh day of the week. So niini nga mga libro, mga kahigalaan, mga kaigsuuna, di pa sa pasyong mahal. Pero di na ako mabasa kay murag wala na oras. Pero kini usa na ka malig-on nga ebidensya pinaagi sa Biblia og referensya nga akong napamatud-an nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Ako lang clarification nga ang tema nga ako ang gipamatud-an nagpunting nahanungod sa adlaw igpapahulay. Wala kini nagpunting sa mga seremonies, sa mga practices or sa mga balaod nga anaa sa adlaw igpapahulay. Kay basin mangutana ni siya karon ang akong kaatba nga patyon o gisupak or bisang unsang mga pangutanaha, kini nagpunting sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. Okay? Daghang salamat. Oras na karon sa negative side aron pag question sa affirmative. Putara na kay start na maman og 10:58. Sige. Naturo na kiningaw. Unang pangutana. Unang tubag. Sige. Gigamit mo ang Exodo Kapitulo 20, versikulo 8 sa unang Biblia nga bersyon imong gigamit. Ang pangutana na kay mabasang Sabado diha uwa. Ang una na tubag nako? Tubag. Tubag. Sa unang version nga akong gigamit, ang gisulti sa maong version mao ang ikapitong adlaw nga mao ang adlaw igpapahulay. Apan kini gipamatud-an sumala sa inyong Biblia
nga gitranslate gikan sa Latina Vulgata nga kini mao ang adlaw Sabado. So kung sa unang version mangita ka og letra por letra, di ni mo na mabasa ang letra por letra. Pero kana maklaro na to nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ipapahulay og sa karon nato karon mao ang adlaw nga Sabado. Sumala sa inyong Biblia. Natubag ang pangutana, sunod pangutana. Balikon ko ang pangutana. Imong Balikon ang gigamit tubag. ang Exodo 20, versikulo 8 sa unang bersyon. Mabasa diha ang pulong Sabado o wala? Categorical question. The answer categorically. Mabasa. Okay. Di ang tubag. Tubag na. Tubag. Sa unang version nga akong gigamit, kung pangitaon nimo ang letra por letra, imo nang nadungog. Nga ang gisulti sa unang version nga akong gigamit, ang ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay sa Ginoo. So kung ang letra por letra dili wala gisulti. Pero klaro sa ikaduhang version nga akong gigamit nga kini gipamatud-an nga Sabado. So kung supa ka, kung di ka mooyo nining unang version, isupa ko nimo ning ikaduhang nga version kay gisulti man dinhi nga Sabado. So kung mao na akong tubag. Salamat sa imong wala nagkadimaong matubag kategorikal na. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection. Ay ba, sapo ko. Dili pa mag-comment sa bro. Ang trabaho. Ang trabaho sa akong katbang mao pagpangutana dili ang pagkumpinto, Mr. Moderator. Okay. Mangutana lang sa objection presented, mangutana lang sa Brother Eugene. Ang trabaho pagtubag, yung trabaho pagpangutana. Okay, sunod pangutana. Imong giingon di palang dugay nga niya sa Exodo 28 nga niyon ta kini adlaw ipapahulay sa Ginoo, tinuod to? Mao na ang gisulti sa Biblia. Adlaw ang gisulti sa Biblia ikapitong adlaw igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Alang sa Ginoo nga imong Dios. Tima, ingon ka, pamatud-an mo ang Sabado mong adlaw igpapahulay Sabat sumalas Biblia referensya. Doon na ba tayo mabasa diri pahulay sa Ginoo o wa? Sa imong tima? Ang tima, tubag. Ang tima, pamatud-an ako nga Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia og referensya. Wala sa akong tima nga pamatud-an ako alang sa Ginoo. Apang kay mao manay nasulat sa Biblia. Alangan man sab nga ako ana siyang putlon o di na ako basahon mahimo kung baka ko ni ana. So ang tema nimo wato kay mabasa nga imong gi-refer ni sa adlaw sa Ginoo imo lang gidugangan. Tubag wa man ko wa man na sa akong tema. Ang akong tema pamatud-an ko ang Sabado mao ang adlaw nga igpapahulay sumala sa Biblia og referensya og nabasa nako sa maong teksto sa Exodus 20 versikulo 8 nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Unya kay nasulat man sab na sa Exodus nga alang sa Ginoo nga imong Dios. Alang di po na nako basahon himuon ko ni mahimo kung baka ko ana o ako nang putlon. So uyon ka nga sa imong tema wala nag-refer sa adlaw sa Dios. Ang ako ingon nga pahulay ra Sabat. Sabado. Diyan tubag. Klaro lagi. Naa sa akong tema. Pamatud-an ako nga ang adlaw igpapahulay mao ang Sabado. Sumala sa Biblia og referensya. Unya sumala sa Biblia nga akong gibasa sa Exodus 20 versikulo 8 hangtod sa 10 nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. So alangan po din ako ni basahon og tuloy padayon ning kining alang sa Ginoo nga imong Dios nga giapil man ni sa gisulti sa Biblia pero wala nag-focus niining ako wala nag-focus niining nga bahin. Moderator style sa nang para magkasinabot tayo stop the clock sa ta. Para magkasinabot ang pangutana at ang pangutana dapat atong subagot sa categorical question. Mao lagi. Sa mag-apil og comment. Fair play lang para magkasinabot para magtagbo ang inyong wadalan. Mao lagi. Esba pangutana, Brad, esba pangutana. Ang pangutana na ko ni imong pamatud-an ang Sabado mong adlaw igpapahulay Sabat. Una ningon ka sa Exodo 20 kini pahulay sa Ginoo. Sa imong tema dunay pahulay sa Ginoo diha wa? Tubag, wa gid ko nag-ingon nga kini pahulay sa Ginoo. Ang naa sa tema ang ikapitong adlaw maoy adlaw nga igpapahulay.
Ang ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Pero wala nagpunting ang pagbasa sa akong tema dili nagpunting sa diri sa gisulti nga alang sa Ginoo nga imong Dios, kundi diri sa gisulti nga kini adlaw nga ikapitong adlaw mao ang adlaw igpapahulay. Kay mao man na ang akong pamatud-an. Unya og di ko ni basahon basi imo pug kong akusahan nga giputol-putol nako ang sitas sa maong ang ginasulat sa maong sitas. So mahimo po kong bakakon ni ana. Okay. Sunod pa ko tana, uyon ka nga wala ka nagpamatuod ni kana adlaw sa Ginoo. Tubag. Klaro ang ako ang gipamatud-an. Pamatud-an ako nga ang adlaw igpapahulay nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay o Sabat sumala sa Biblia og referensya. So nabasa na nako sa Biblia og referensya mao na ang akong gipamatud-an. Okay. Gamit mo Merriam-Webster Dictionary meaning Sabat. The 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as praise and worship of Jews and Christians. Sunday observed among Christians as a day of rest and worship. Ano sa'yo? Pakiotro kay nagputol-putol imong tingog. Niya nga itong basahon. The 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as the rest of worship and by Jews and Christians. Sunday observed among Christians as a day of rest and worship. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang akong gipamatud-an ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Mao bitaw nga kanang ikaduha nga meaning wala ko na siya gibasa tungod kay wala ka na naapil sa akong gipamatud-an. Ang naa sa akong gipamatud-an dili buti pasabot nga wala ko na giapil og basa kay akong gitago. Kundili wala sa tema nga akong gipamatud-an. So karon ang iyang gipangutana naa diha nga bahin. Ang akong gipamatud-an ang 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening as a day of rest and worship by Jews and some Christians. Kato nga referring sa granted magsiguro siya nga pangutala. Kana nga libro nga dictionary nga imong yang ibasa mo man ang gigamit. Dahil ang utala dapat bago lang mo pangutala siguro sunod man kay gigamit pa ka nga referensya. Tama lagi. Bago lang mo. Sige. Imong trabaho to bago gina siya nimo ang pangutana. Sige, i-refresh ang pangutana, i-refresh. 7th day of the week, Sabbath. 7th day of the week observed from Friday evening to Saturday evening. A rest of worship and by Jews and Christians. Sunday observed among Christians as a day of rest and worship. Sakto ni sa'yo. Sakto ang giingon sa Webster Dictionary nga ang 7th day of the week observed by Friday evening to Sunday evening by some by Jews and some Christians. Sakto na. Kaning ang sunod na meaning Sunday observed among Christians as a day of rest and worship. Sakto ni sa'yo. Dili man na mao ang atong tema ang about sa Sunday. So kung ang atong pamatudan about sa Sabado, mao gani na ang akong gisulti sa imuha nga wala ang kanang gisulti diha wala ko nagibasa kay wala sa atong tema. Basig mukawas na ta naara ba sa atong tema nga ang mukawas sa tema pilde or dili obligado nga motubag. Kay paminaw sa i-clarify ko lang dili obligado nga motubag kung gawas sa tema o wala sa gipamahayag na sa atong roles. Okay, moderator time sa pwede man pa mo object dayon ang mutnama yung moderator atong panahon ng yung objection kung i-granted mo yung moderator dili na po ta mo object na kita mo explain. Natural gid. Objection, Mr. Moderator. Natural gid na nga i-explain pod sa side sa nag-object ug unsay bahin sa iyang gi-object. Mao na, Mr. Moderator. So, klaro nga naa sa rules nga dili mo gawas sa tema o sa gipamahayag. Unya dili sab obligado nga motubag ang magsiglalan tugi kung wala kini sa tema o wala sa gipamahayag. So ang iyang gipangutana nga about sa Sunday, wala man na sa tema o wala po na nako gipamahayag. So dili ko obligado sa pagtubag nga ana.
Okay. Kaya nilisan ni pangutana, Mr. Moderator, kaya mo lisod. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Ang trabaho sa akong kaatbang mao ang magpangutana, dili ang magkomento. Wag yo ko naglisod. Tawhay ra kayo. Sige, Brad, di minsan na mag-comment, both side, ang atong trabaho, tubag, kung pangutana lang, ta. Ano, pangutana kayo, 1 minute na lang din. Ano? Ang listahan sa mga pulong sa Biblia sa mayong balita nagingon adlaw igpapahulay kapitong adlaw semana Sabado. Giisip kaning lang adlaw sa mga Hudyo gidili ang pagtrabaho nining adlaw. Uyon ka nga ang nag-iisip nini mga Hudyo. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay. Ako nang gipamahayag ganiha nga ang tema namo wala nagpunting kung sa mga Hudyo ba o sa mga Kristiyano. Klaro ang akong gipamatud-an bahin sa adlaw nga igpapahulay. So kung dawaton sa akong kaatbang nga pildi na siya, di na niya kaya nga nigaron ang Sabado nga maong adlaw nga igpapahulay, tumagon ko. Katapusang pangutana. Oh. Tiko 23 bersikulo 39 nagingon nga ang unang adlaw ikawalo mo mga adlaw higpit igpapahulay. Tinuod ni? Okay, objection, Mr. Moderator. Ang topic, dili bahin sa unang adlaw o sa ikawalong adlaw. Klaro ang akong tema. Pamatud-an ko nga ang Sabado mao ang adlaw igpapahulay. Sumala sa Biblia og referensya. So ang akong ang gipangutana sa akong kaatbang bahin naman sa unang adlaw ug sa ikapito ug sa ikawalong adlaw. Dili man na mao ang akong gipamatud-an. Ug nasa atong roles kung dili obligado ang mutubag magsigla lang tugi kung wala sa tema ug wala sa gipamahayag. Moderator style, ako sa mo istorya. Kanang obligado kamo tubag ang affirmative kay nag-term na o related ka sa sabat, nag-isgot og paulay. Musa obligado gila nimo isip nagpamatuod sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabado, imong yang pangutana haon sa tema gyapon. Haon siya nga tema. Musa tubagon na nimo kay isip di affirmative. Mao gay na akong giingon, Mr. Moderator. Ang akong tema nagpunting sa adlaw igpapahulay. Nga Sabado, wala nagpunting sa naunang adlaw ug sa ikawalong adlaw. Mao na nga akong gisulti kanang saya ug usa pa wala ko na gipamahayag. So, ang akong paabuton sa iya mangutana siya og sa akong gipamahayag sa Biblia ug sa mga referensya nga akong gipamahayag. Time na, wala na, time na. Mao na ang ako okay. Okay, time na, wala dalo man gila sa oras ani. Atong ihatag sa oras sa rebuttal lagi brad ba? Dili, first stand. Pagnigar. First stand sa atong negative side nga si Brother Eugene Gapo, CFD Sambuanga. Ang yata ang oras sa first stand sa atong negative side na si Brother Eugene Gapo, CFD Sambuanga. Brad, oras Brad. Daghang salamat sa magtiko na to nga moderator sa iyang paghatag og oras ato nga rebuttal sa pagpadayag ining kamatuoran. Ngano mga higala, klaro kayo nga sa akong pangutana kaganina nagkadipo-dipo in taon siya pangulipas mo bitaw niyang tema wa niya butangi og asa gi-refer ning sabat. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Okay. Naa sa atong roles nga gidili ang pag-atake personal. So, sa iyang pagsulti nga nagkadipo-dipo na ko nga dili man na tinuod, it is a form of personal attack. Okay. Granted bro. Sige bro. Padayon ba? Sige bro, padayon bro. Mga igsoon nga ang iyang tema wa gyud niya butangi igor siyang lingon pamatud-an ko nga ang Sabado maong igpapahulay sabat sa Biblia referensya. Wa niya in taon butangi og asa niya nag-refer nga naman kay mahadlok man siya masakpan nato ang kamatuoran. Mahadlok na sila masakpan sa kamatuoran nga ang mga Kristiyano mismo si Kristo wa mo taho diyan ang Sabado. Ikaduhang punto gigamit niya Biblia sa Katoliko nga
sa Latina Vulgata Sagrada kining ang hubad ni Monsignor Yap nga Santoso mga adlaw Sabado. Wa man tay supak ana kay ang ni ang kana gipili na nga mga adlaw so ang maubitaw ning ni ang gipangutana nako sa ganin na bahin aning ni ang Exodo 28 og dunabay Sabado diha. Wa taon siya nakabasag pulong Sabado. Sa unang gigamit ng Biblia manghigala gani mismo bersyon Biblia sa Seventh Day Adventist Church ngani sa kong mga kamot wa gyud pulong Sabado gi-insert nila dinhi sa ilahang hubad. So posible kung matinud-anon pa mo nga namahulay Sabado, dapat inyong butangan ng inyong bersyon og Biblia kining ang Sabado kay mao magha ni tinuod nga Sabado. Anya, likay-likay taon siya nga matud pa niya wa mastima nang naa kining as Leviticus kapitulo 23 bersikulo 39 nga sa unang adlaw ikawalo hingpit adlaw ipagpahulay. Sumday unang adlaw ipagpahulay hingpit aning mga Adventista. Sabado ra gihapon. Mo na nga ning niya sa Osias kapitulo 11 2:11 sa Latina Vulgata gikaligot gipahunong sa Dios ang inyong adlaw Sabado. O niya sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 13 nga gikaligot-gutan sa Dios ang adlaw Sabado. Wala na ko nada atong Biblia Latina Vulgata. Gikaligot-gutan sa Dios ang adlaw Sabado. Klaro kayo mga igsoon ni kining adlaw ikapito una niyang gibasa sa Biblia wa gyud igorang ingon ang Dios Amahan nga ikapitong adlaw ngano man ang pagpili og mopahulay ta sa ikapito iya na sa Dios sugo man na sa Dios mo bitong ang gigamit kanina una niyang kuan wa gyud taon wa taon wala niya butang Sabado o nya ikaduhang punto mga igsoon ang pagpili og unsang adlaw maoy ipahulay na to iya na sa mga Israelita kung sa mga Hodyo nang mabasa na to sa Nehemias kapitulo 9 bersikulo 14. So mao na nga dili tataw kay mga igsoon sa Levitico 23 bersikulo 23 ang Ginoo miingon usab kang Moises nang mga Israelita nga sa unang adlaw ikapito ka bulan pahulay kamo sa hingpit. So klaro tataw kayo nga ang unang adlaw hingpit ayaw kamo pagtrabaho paghalad kamo mga halad sa lubon alang sa Ginoo. So kinahanglan unang adlaw magpahulay kita nga kining ilahan nasayot mo ning pili og adlaw kay ngano gibungkag sa Dios ang adlaw Sabado. Osias kapitulo 2 bersikulo 11 Isaias kapitulo 1 bersikulo 13. Anya nagingon ang hubad sa Biblia sa Seventh Day Adventist Church Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 1 bersikulo 4 kapitulo 4 bersikulo 8 nga kung si Josue naghahatag paglaing adlaw igpapahulay ang Dios dili na unta magisgot paglaing adlaw. Damo po dahil laing adlaw sa Sabado ra gihapon. Balanse ko namo. O nya ning ni sa Juan kapitulo 5 bersikulo 16 ngadto 18 gisupat gani na ni Kristo ang adlaw sa Sabado. Sa Latina Vulgata o kining ni ang La Sagrada Biblia atong mabasa. Nigisupak sa Dios Amahan ning Sabado. Onya kining mga Adventista nagpadayon ra gihapon sila. Di ba? Ang giingon sa Biblia nga sa listahan sa mga pulong mo bitawan niya butangin ni girefer nag-asa manghigala para dili gyud di ta kagamit kining mga referensya nga nagisgot nagdomingo. Onya unsa may giingon sa libro ni Ellen G. White mga igsoon kining ni walang nako ni gamita kay basin nagmaingon ni nakawas na stima. Pero sige na lang ug mayon tagkawas sa tima kay ila na lang palusot aron nga di na to magamit ng mga referensya. Gamatod pa aning ni sa libro dakong paglaom page 33 aron maanda manggidyan alang sa katuyuan bigiyahan ni Satanas ang mga Hudyo sa wala pa mianhi si Kristo paghimos igpapahulay. Gigiyahan dahil ni Satanas ni mga Hudyo paghimos sa adlaw igpapahulay. Kinsa man ning namahulay sa Sabado. Mo ni adlaw kadtong ni ang mga adlaw ni mga Hudyo mo na sumala diri sa mabasa sa listahan sa mga pulong nga giisip kining balaan alang sa mga Hudyo mo nang ningon taon siya nga wa man ko nagpamatuod nga bitaw gi panghimakat nga dili di ay na adlaw sa Ginoo kanang naa siyang tima yarang gidugang-dugangan gani gikunik na to sa Exodo wa gid tao'y mabasa una niyang gibasa way mabasa unya matud pa gasunod-sunod daw ni sila sa adlaw igpapahulay nga gibungkag naman di ini. Sa ilang Biblia, ilang balasahon
sa mao gihapon nga libro sa Faith 33 busa ang paganong kasuguan sa katapusan gipasidunggan ingon nga usa ka Dios nang tinukod samtang ang ipapahulay sa Biblia gipahayag ingon nga kabahin tinuohan sa mga Hudyo ug ang nagbantay niini sila mga tinunglo mo nang delikado gini mga Adventista. Pinahimo ng mga tinunglo sumala sa ilang libro pahayag ni Ellen G. White. Mao na nga ining niya sa ilang ba taong katarungan ni mga apostolis kuno mga Adventista. Mga Sabadista, mga Sabat keeper, kadaghan na jud ko nag-challenge ang iba unsang bersikulo ha. Amo bitaw niya butang ni asa greater ba niya sa Kristiyano gitarong matuyang tema pero dagid siya, no? Kadaghan na jud ko nag-challenge ang iba. Ningi ang mga pastor sige apil na lang San Pablo kay mo di mabasa ang simba. Unsang bersikulo ha kapitulo sa Biblia mga apostoles sa mahulay sa badog simba sa badog. Ganing ni ang ni ang sa buhat kapitulo 18 4 suot pa San Pablo sa sinagoga nakigdebate di pangkabig ng mga Hudyo kung tinud-anay ng Sabadista ni San Pablo ingon ani dan yung mga Adventista o simba nagdebate hay pag magtinabigay so mo na nga ang klaro kayo kining iyang tema yaran ning sabot-sabot no kining gigamit niya sa Biblia ni Monsignor Yap nga santoson mong adlaw Sabado ang Sabado nga gigamit niya gipuno ni Monsignor Yap nagpamatuod kanang na ang Sabado ipahulay sa gipili sa mga Israelita gipaklaro lang pero diha sa Oseas 2:11 o Isaias 1:13 gibungkag sa Dios ning adlaw Sabado unya matod pa sa dictionary yang gibasa wa taon niya gitiwas og basa Sunday was observed and rest day of the Christian mo nang perting tinawa ning ato mga igsoon pabarog na to. Papay bilin na 7 minutes bro, padayon, brother Eugene. Salamat, no? Kining ni ang libro sa Seventh Adventist Church nga nagingon nga ang pulong nga Domingo gihubad sab na nga Sabat o pahulay. So di man na unta mo topic na to. Pero kay ning pamatud-an na to unsa ging adlaw. Pero kay tanawa ning mga limbungan sa pagtuo gigamit taon nila ning convert og Catholic doctrine ni Peter sa page 50. Nga matod pa ang simbahang Katoliko mao nag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo. Unya doon na daw taon sa giputol. No, unya tiwasag basa the church is substitute Sunday for Saturday by the plenitude divine power of Jesus Christ bestowed upon her. So mukuni ka na sa Mateo 16:19 ang imong idili Pedro idili sa didtos langit tugot diri syuta tugot sa langit. So, Objection Mr. Moderator. Objection Mr. Moderator. Okay, objection. Ang katungdanan sa ako ang igsoon sa akong kaatbang mao ang pagnigar nga ang Sabado dili iyang nigaron nga kini dili ang Sabado dili ni ang adlaw igpapahulay. Dili niya trabaho ang magpamatuod bahin sa adlawng Domingo. Naunsa naman ni siya nga nagpamatuod naman ni sa iyahang Domingo. Okay, Ang tema naara sa adlawng Sabado. Amo mo bitaw na nga iyara ba ning proposition ayaw niya og palusot niining debatiha nga ako aning tema. Iyahan ning proposition nga akong pamatud-an. So, usbo na ko Mr. Moderator. Ang iyang katungod mao ang pagnigar. Dili ang pagpamatuod sa adlawng Domingo. Okay, ako moderator time sa mamina ako sa mo isultihan. Sa akong tanaw lang po disiplina to wa ko gidapigan ini. Ni gamit siya sa reference siya nga imo ko gigamit. Dili sakto ba nga wala mo nagtimaan na. Pero nga nga reference imo man ang gisay-isay gili na busa iyara po gi pasabot og tabang mura dili ganito bang imong objection. Okay. Mr. Moderator hadi Ang referensya nga akong gigamit nagtumong bahin sa adlaw nga igpapahulay. So kung iya maging nigaron ang kadtong referensya nga akong gigamit, iya tong i-deny nga ang gisulti diha nga Saturday is the Sabbath day dili na tinuod. Dili kay magpamatuod siya nga sa iyahang Domingo nga gibalhin sa mga Catholic Church. Dili man na mao ang tema. So kung gamiton niya ang referensya nga akong gigamit, iisip pagnigar, iyahang i-deny ang gisulti sa referensya nga ang Saturday dili Sabbath day. Dili kay pamatud-an niya ang adlawng Domingo niya. Sige, granted, Brother Eugene, para
Okay, sige lang. Sige, Brother Regine. Grant niya ang objection. Sige na lang, no? Yang gituyo na object kay ako mong gitiwas tong maong niyang sumpay sa libro nga yang giputol taon. Sige lang, ito tayo pamugos. Objection, Mr. Moderator. Objection. Sa atong tema, nga batod pa, ako man yung trabahong pagbungkag. Tinuod mo na, no? Unsa di ay gisugo sa Biblia, kung atong bungkagon. Si Kristismo, wala nagtuman niya na. O niya niya sa Leviticus, Kapitulo 23, versikulo Brother Regine, Brad. Ato sa ipasugay si atong Brad kay Brad nasa i-object wala sa kaistorya. Ang zaman Brother Ben, Mao gani na Mr. Moderator, ang ako aga giingon sa iya kung gamiton niya ang mga referensya nga gigamit, kadtong akong gipangbasa sa referensya mao toy iyang nigaron na dili to tinuod. Kung naghuna-huna siya nga ako nang giputol ay problema kay karon sa second stand ako padayonon ko nagbasa para nga makaingon ka nga wala na ako giputol kay dili man gud na mao nang wala na ako gipadayon og basa ako nang gi-explain kaniya kay wala man na natumong o wala man na sa atong tema sumugawas ko sa tema og ako nang padayonon og basa so karon iyang gipadayon og basa nga dili na mao ang tema. So unta hinaot nakasabot siya sa tema nga iyang gipirmahan kay iya haraban ning proposition. Dili ako. Time okay nanila ko sa inyong both sides. Ako lang pong sa akong pagsabot lang po. Dili man po siya tawa sa tema Brother BM kay ang referensya nga gigamit iya lang gipaklaro ang sakto nga meaning sa gigamit ni mga referensya aron masabtan sa naminaw ang punto sa maong referensya. Musa dili siya gravity ng induction sa Brother Virgin padayon. Mr. Moderator, diya magpahalata man ka. Diya, Mr. Moderator ang iya nang gi-explain, unta ang iyang gi-explain niya nga katong gisulti sa referensya nga ang Sabado maong adlaw igpapuloy. Dili to tinuod, maunta na iyahang pagnigar. Dili kay ang iya karon ang sistema sa iyahang paghimo karon, iyahan namang gipamatud-an ang iyahang Domingo. Unta kung ang ako pa lang proposition mo iyang gigamit, granted na madawat na ang iyahang presentation karon kay mao gani na nga gidawat unta niya nga ako proposition kay para to sa wala dili to bias nga kuan mao nag-iingnan ako na siya nag-ingon ako ganiha nga dili na mao ang tema nagtumong sa adlaw nga ipapahulay. Sige ko sige Brother Regine ato lang siguro i-grant ang iyang objection para dili ka madugay. Di ta madugay kay murag na kisi-kisi naman ni siya. Dili na ta mag-comment dili lang na ta mag-comment. Director pati lantaw ko sa oras, so pila na minuto, ikuan ko ha. Okay, napakay kuan. 3 minutes lang. Okay, salamat. Padayon na lang kay Aning ni amang god, nga iyahang pamatud-an ang Sabado mawang adlaw ipapahulay o Sabat, sumala sa Biblia referensya. No? Nga, ang Biblia, iyang gipanggamit una gali niyang gigamit wala gali siya nakabasa og terminong Sabado iya lang gi-insert diha sa iyang kaugalingong panabot unya sa pag-cross examine ako ganina mga kaigsuonan wa taon sa kadirect tagtubag matud pa niya iya taong gi-explain okay raman to unta pero categorical question mabasa ba naabay Sabado o wa so gining ni ang balaod nga mopili tag-unsang adlaw ang atong ipapahulay balaod gan sa mga Hudyo. O gani ni sa Salmo Kapitulo 5:47 bersikulo 19 ngadtong 20 nga kanang balaura alang lamang kana sa mga Hudyo og dili itahatag sa laing mga nasod. Busa ang Hebrehanon Kapitulo 10 bersikulo 1 ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Landong lamang kini sa mayong butang sa umaabot. So tin-aw mga igsoon nga Digid ay sibo ang ilang pagpili mabutang gibungkag sa Dios Amahan ning niya. O niya ang atong mabasa sa Leviticus Kapitulo 23 bersikulo 7 nga kinahanglan magtigom ta sa unang adlaw ug di na magtrabaho niya na. O gani mo na gibuhat sa mga apostolis mga igsoon nga sa unang adlaw sa semana minit sila. Anya katapusang debatal ni asa Juan Kapitulo 5 bersikulo 16 adto 17 nga matud pa si Jesus sa bersikulo 17 busa si Jesus mitubag kanila ang akong amahan nagbuhat ang tud karon ug ako usab nagbuhat so wadi undang ang amahan bisan sa adlaw Sabado nagbuhat usab ug way mabasa Biblia referensya
nga ang mga apostoles ug si Kristo o bisan ng Dios Amahan gipahulay gayud nga nang gitawag sa mga Hudyo gipili ng adlaw Sabado kay gibungtad na o ginaot unta sa mga suki natong tigpaminaw dili na tabang kita asa to atong kuan pambit aron magkapangutan na sa diyang atong kaatbang sa pagtuog mayong udto kanatong tanan. Gracias contigo. Okay. Humana ang pamayag sa first sa atong negative side atong ihatag sa atong igsoon si Brother Daniel Masin sa question mo sad. Brad, starts. Brad. Okay, Brother Sige. Rodjen, ready na ka? Katay sa Ginoo ready na. Okay, so unang pangutana. Kini bang timaha nga akong gipamatud-an sa karon? Imo bang dawaton nga kini imo ning proposition o imo ning i-deny? Ang tema na to, kung mangin kag akong gidawat na ko na as tema pero ikaw ang nagbuot ana kinangutana ko nimo sa chat ug unsay atong tema matud pa mo na imong gihatag. Ako tikan gikoreksyonan og sakto ning tema mo na bina. Okay. So imo ning i-deny nga dili ni imong proposition. Ikaw naghatag na dili ako. Kung Ikaw ang nigat ikaw ang apik. wala pa day ka kahuman? Pag-ingon lang humana ka. Gina. Okay. Kung mapakita nako sa chat nga kining akong proposition, kining akong tema gikan gyud sa imuhang gichat sa ako nga proposition. Dawaton nimo nga nagkuan ka kanang namaka ka. Ipakita ko na Unya og naay nako makita, dawaton nimo nga namaka ka. Ipakita og na Mr. Moderator, objection. Ang ako ang challenge sa ako ang kaatbang kay iya man gidinay nga di ako no ni ako'y nagama ani. Kung akong mapakita sa ang iyahang chat nga kini iyahang proposition, gusto nako nga iyang ang kunon nga namakak siya. Si Pindi na siya usabot, ikaw mo na usabot. I-pause ang time, Mr. Moderator, paki-pause sa time. Kaya po sa time, sige. So, Mr. Rodjen Gapo, kung akong mapakita sa moderator nga kini imuhang chat, gikan gyud sa imuhang chat, imo bang dawaton nga namakaka? Sige, ayan. Dawaton niya nga namakak siya. Tanaw na ko basi gidelete po diri sa nining tawhanan pero Brad Eugene, Oy, ikaw nagbuhat sa proposition ni Brad. ipasubay na niya kaya kung isubay diri sa chat dili ko open kay nakonect na kung dito. di ana. Kay gi-screenshot ni nako. Sige bro. Di ha. Di ang iyang ingon. Bro, pili og topic. Akong tubag, message ti ka unya sa gabi na apa ko sa serbisyo sa namatayan. Siling matod pa niya, karon di ay. Karon di ay murag alibay na siguro na nimo. Pagkahuman ako serbisyo ningon ko, di akong proposition. Ang topic sabat, ang akong proposition unsa ang adlaw nga matuod nga igpapahulay o sabat sa mga Kristiyano sumala sa Biblia og referensya. Sabado o Domingo. Siriya, wa pa ka sumhi ana, taro nga imong tema. Reply ko, sukol o atras. Kaya taro nga imong tema, murag nangutana naman ka ana. Di ay ang tubag ha, di ay ang yun. Ikaw maoy affirmative. Kasaba ning ko ana. Ikaw maoy affirmative. Imong pamatud-an ang adlaw imong pamatud-an Sabado ang adlaw igpapahulay. So mauni iyang tema sa kuha. Ning reply ko, okay. Pamatud-an ako ang adlaw igpapahulay Sabado ang adlaw igpapahulay o Sabat sumala sa Biblia o referensya. So matud niya, wali na kay atong pangutanon. Iko schedule ni nato sa boys school debate ayaw nang rating kay napulan ako ana. So di siya nagansi ko kay wala man koy load. Di ko ka play. Ha. So so mao ni nahitabo. So klaro nga siya mao nag-chat nga ang akong pamatud-an Sabado ang adlaw ipapahulay dili Domingo, di wala siya gisulti nga sa Kristiyano o sa mga Hudiyo. So, Okay. Mr. Moderator, naila na matud pa niya kung ako mabasa nga iyang chat, dawaton niya nga namakak siya. So niining higayon na, klaro gyud nga siya namakak.
Kung masabtan sa inyong gibasa, ana siya nga, pabatudan nimo nga ang adlaw Sabado kay adlaw ipapahulay o mo sa kilay nga mula siya. Oh, mao na siya. So gikan kining proposition gikan ni sa iya ha. Ako alang gipun-an og sumala sa Biblia og referensya tungod kay alangan pud wala may basihan sa among pangutana. Okay. Sa ato pa yung proposition wala sa ako nakita gidungagan nimo og referensya og Biblia. Sana ba kamong duha nagbuhat sa proposition? Ano sa naman ka ikaw na may kadibate. Ang tema nga iyang proposition natural alangan asa man nato dili nato butangan. So klaro nga ang iyang gisulti Mr. Moderator nga okay nga kung kaatbang na makak na. Okay, so ikaduhang pangutana. Asa i-clarify ito ang inyong sabot. Kato yung challenge ba kaya ato bagong mahimayon. Mugag ito ka Wala Mr. Moderator nabasa na. At least ning angko na siya nga og mabasa na ako dawaton niyang namakak siya. Okay, next question. Next question. Matod pa nimo ganiha. Ang Exodus 20 versikulo 8 hangtod sa 11 nga gitranslate sa Latina Vulgata, matod pa nimo dili kasupak ato. Tinuod do dili? Tinood. Okay. Kay, dapat 1 minute, isa sa pao. ay 30 seconds ra. Niya sa tong kuan hindi mo sa pao kay ang mananapaw ay lugar sa langit. Ang pag-uyon na kuan na niuyan ko nga kana ni ang adlaw ipapahulay sa mga Hudyo. Dili ingon nga mao gina ang gihatag sa Dios Amahan. Kay gani imong gigamit ang Biblia nga Exodo nga una nimong bersyon waya mabasa ang Sabado. Busa ang pagbutang sa Biblia diha gipaklaro lang nga kanang Sabado ha mao nang adlaw ang napilian sa mga Hudyo sa mga Israelita. Sunod pangutana. Okay. Wa man ko nangutana nimo kung sa mga sa mga Hudyo ba ni o sa dili mga Hudyo. Ang akong gipangutana kung kining gisulat sa Latina Vulgata nga matod nimo dili kasupak ni ini. Unsa man ang nasulat diha, Sabado o dili Sabado? Ang nasulat diha Sabado. Pero dili na mao ang pagbuot sa Dios Amahan nga Sabado gid mo pahulay. Igo lang kapaklaro sa hubad ni Monsignor Yap ng napilian sa mga Hudyo nga ilang giadlaw nga ilang gipili sumalas ni Nehemias kapitulo 9 bersikulo 14 mao nang adlaw sa Sabado. Kay sa pagbuhat sa kalibutan wa pay kalendaryo anang tumuda busa di ta makaingon nga kanang naa Sabado. Igo lang nagpaklaro nga mao nang Sabado nga ilang napilian. Unya ug ato nang gamiton for long life nga paghulat na bro. Okay, salamat. Okay. Matod pa nimo nga kanang Sabado diha nga gi-translate ni Monsignor Yap sa Latina Vulgata. Gisulti diha nga Sabado. Matod pa igo lang kana gipaklaro. Ang pangutana, ikaw ba nakaklaro nga kana gyud Sabado? Sa mga Hudyo dili sa mga Kristiyano, mo bitaw nang imong tema o butang Kristiyano kay mahadlo kang mabuking niya na. Niya sa Oseas kapitulo 11 bersikulo kapitulo 2 bersikulo 11 gibungkag si Dios ang Sabado. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Objection, sige. Objection. Ang akong pangutana wala sa Isayas, naa sa Exodus. Nga tubagon mo ta dito sa Isayas nga wala ko na mangutana. Okay. Next question ha. Kay matod pa nimo nga ang Sabado diha gipaklaro lang nimo Monsignor Yap nga mao ang adlaw igpapahulay. Wala ko nangutana sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo. Ikaw ba sab naklaro na sa banimo nga sa gipaklaro ni Monsignor Yap nga kanang Sabado diha mao ang adlaw igpapahulay? Naklaro na ko na Sabado adlaw igpapahulay sa mga Hudyo dili sa mga Kristiyano. Imong tema wa nimo butang Kristiyano kay gisupak na ni Kristo. Ang adlaw Sabado Juan 5:16, 17, 18. Busa kanang naa sa Exodo naklaro na Sabado adlaw igpapahulay sa mga Hudyo, listahan sa mga pulong gibalaan sa mga Hudyo dili sa mga Kristiyano. Tubag pungtana sulputana. Okay, so matod pa kay naklaro na nimo, uyo na nimo imong supakon. Uyon na nako kana pahulay sa mga Hudyo dili sa mga Kristiyano o sa mga Israelita dili na sa mga Kristiyano. Watay labot niya na kaysa una ang pulo kasugo gihatag na alang sa mga Israelita ug wala sa ubang lasod Salmo 147 bersikulo 19 ngadto 20 tubag pangutana sulod pangutana.
Okay, uyunan man nimo. So matod pa diha nga ang adlaw ipapahulay Sabado. Uyon na day ka na. O yan na, mahulay sa Sabado sa mga Hudyo, dili sa mga Kristiyano. Kaya kanang balaura ni sa Salmo 147, versikulo 9 to 20, alang lam na sa mga Israelita o wala ikahatag sa bang nasod. Okay, matod pa nimo. Uyon na ka. Nagsulti ba akong tema nga sa mga Israelita ra o sa mga Kristiyano? Nagsulti wala? Sa mga Israelita na, way labot ang Kristiyano, kay mong gawion ng Exodo 28 ngadtog 11, way mabasang Kristiyano diha. Busa di ka pwede magdugang-dugang. Ganito ang imong tema, imong idugangan sa Sabado, ang imong Exodo gigamit way Sabado. Okay, so uyon na ka nga akong tema wala nagtumong sa mga Kristiyano o sa mga Hudiyo, kundi sa adlaw igpapahulay nga maong Sabado. Gawion na nako. Kay uyon naman ka sa Exodus 20, versikulo 8 nga kana Sabado adlaw igpapahulay. Klaro ka sa imong gisulti ganiha. Kining gisulat sa inyong libro The Faith of Millions, page 473. Nga matod pa dinhi, remember thou keep holy the Sabbath day. The word Sabbath means rest and is Saturday, the 7th day of the week. Uyon ka ni usopak. Di ko mo yan na kay mo nagiputol, wa na nimo tiwasag basa. Wa baka nimo nagisugod og basa kay walang ko gadaan ang libro ha. Okay, Mr. Moderator, kay giputol man ka nako. Pwede man nimong i-post ang time. Say po time. Okay. Akong basahon ang tibuok paragraph. Tibuok paragraph jud ha. Kay para nga dili mo putol kay og tibuok pud ni nga page akong basahon madugayan ta ni. O di ang tibuok paragraph. Ang title The Third, Fourth, and Fifth. Mao nay subtitle. Matod ba dinhi, the third commandment is remember thou keep holy the Sabbath day. Like the first two commandments, this one also concerns our duties to God, particularly the duty to worship Him on a designated day. The word Sabbath means rest and is Saturday, the 7th day of the week. Akong pangutana, uyon ka ni o sopak? Di ko mo yan na kay wala nimo gi-contextualize nagbasa mo. Lagi mong gamit ang libro sa Katoliko, i-contextualize yun. Sunod pangutana. Sunod pangutana. Sa gibasa nimo ang sinulatan ni Mrs. White, tibuok ba nga sinulatan ni Mrs. White gibasa nimo o wala? Dili na tibuok pero klaro kay nagit. Ning gamit ka. Manakaw la pa. Sige na, mana. Ning gamit ka sa dakong paglaom ganiha nga imo ra pud ganing giputol-putol unya karon kay klaro ni akong gibasa di na ka mudawat. Dili kining Dili sa ako na to gi-continue ka nagkalayo mo pangutana 3 minutes mo. ang klaro man jud kining sulat napag 1 minute ka klaro man jud kining sulat Ellen G. White ba? Paano mga Kristohanon? Ay, di ba nimo? Dara sa 50 di ay. Klaro man jud kining sulat. Lang pa man 3 minutes left bro di ma. Okay. context. Next question. Wala pa naman. Wala pa ngay mo ba? 30 seconds 30 seconds. Gi-stop na ko ang kuan ang clock. Klaro man jud kining klaro man jud kining mabasa ni sulat Ellen G. White nga si Satanas gigiya sa mga Hudyo pag wa pa man ni Kristo paghimo sig pagpahulay sila gubangon. Na imo pa nang contextualize sa pagbasa kay klaro naman gina katong imo ganina mura questionable man kay tugod kay observe as the rest be dapat mo ditoy mo ba gingon na panimo nga i-contextualize na to nagbasa kining ni di sa pag dinato na i-contextualize klaro na kay tanan nga si Satanas day gagiya sa mga Hudyo so si Kristo so kung tanan Okay na? ubak na na Di pa dayon. So, kung ikaw di ay magbasa, dili na kinahanglan i-contextualize. Pero kung ako magbasa, kinahanglan i-contextualize. Mao ba nang buti mo ipasabot? questionable man gutong imong libro god kay klaro kay na nga ang observe sa page kini ang observance niya na klaro kayo og kinsay ga-observe na og kanus sa nag-obserban kinahanglan atong i-contextualize kining ni bisan pag di na to i-contextualize klaro kay sanan kay ang inyong libro nga ang pagbala dia sa mga Sabado gipabugatan ni Satanas ang i-contextualize. Okay, mo di time ako sabi kay para magkasinabot tayo ini. Sobrang layo na kita. Ang atong inyong tema, focus ta sa tema. Di ta malayo, naabot na ta sa layo na kayo. Balik mo sa tema mo duha. Pila na oras? Napa siya ikuan bro, na siya
2 minutes and 40 seconds. Okay, napay 2 minutes. So, okay na lang to. Kay, di man niya dawaton. So, kay dili man nimo dawaton, sayot ni. Dili na sayop sakto na nga ang adlong igpapahulay diha gipagbalaan pero wata kabalo og kinsay nagpahulay da nagba-Kristiyano ba kay wa gibutang di Kristiyano o mga Hudiyo. Mo nang atong sabton i-contextualize ng mga libro. Dili na iputol-putol nimo kay kabaw man gyud ba sa laing pigdi sana ug unsay gitumong ni ana. Okay, next question. Gani ha, klaro gyud nga akong nadungog nga wala gid matud pa nimo pastor o adventista nga nakahatag sa imong challenge nga matud pa nimo ang imong gi-challenge ang mga pastor o mga adventista nga kung kinsa nga apostoles ang nagsimba 1 minute sa adlaw and 40 sa seconds. adlaw igpapahulay o sa Sabat. Ang akong pangutana nimo o karon ako imo challenge sa imuha. Kung naa ako'y mabasa nga apostoles nagsimba sa adlaw igpapahulay, dawaton nimong pildi na ka? Objection, Mr. Moderator. Wata pa simag kinsay di ba dili niya ang akong challenge kon makabasa kag bersikulo Kusang time hay, kusang time. Ako time, sige na pa. og Sabado. O mahimong mapildi ko. O sige na, basahan na. Kaya atong sundan ng imong basa. Okay, objection Mr. Moderator. Naa sa atong roles nga sigon sa tubagon ang pangutana sigon sa tima og sa gipamahayag. Siya na mahayag ganiha klaro gyud gisulat ginako matud pa niya diri nag-challenge ko sa mga pastor ug sa mga adventista kinsa sa mga apostoles nagsimba tadlong igpapahulay wala gyud sila'y nabasa wala gyud sila'y nakahatag. So karon ako maoy mangutana nimo. Kung na ako'y mabasa sa Biblia nga apostoles nagsimba sa adlaw igpapahulay, dawaton ba nimong pildi na ka? Oh, dawaton akong naa pero di ka kabasa imo-imo na. Okay, Mr. Moderator, ikaw mo'y basa Mr. Moderator. Contemporary English version. I-send nako sa imuha ang version. Ikaw mo'y basa Mr. Moderator. Dili sa kang inbox kay wala ko i-download. Ha? Dili. Sa inbox. Sa inbox nako i-send. Sa inbox nako i-send. Unsa man na nga Contemporary English version, US version. Okay, Contemporary English chapter- version, US version. Okay. Acts chapter verse 1 and 2. Usba kay kaputol-putol. Acts chapter 17 verse 1 and 2. Okay. After Paul and his friends traveled through Apollonia, they went on to Thessalonica. A synagogue was in the city. So as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbath he spoke to the people. He used the scriptures. Okay, klaro na Mr. Moderator. Si Pablo nga usa ka apostoles matud ta sa bersikulo 2, so as usual Paul went there to worship and on 3 Sabbath he spoke to the people. He used the scriptures. Contemporary English version, US version. So daghang salamat Brother Eugene. Children, won't you heed the final call? The harvest is ripe and the Savior bids us all. He says, seek ye first the kingdom and proclaim to one and all, Christ is coming back, get ready. Choose the narrow way, hold steady. Put away all sin and give the final call.